Pagsugwak sa mga biyahero na panglantawan sa Cebu Bus Terminal Management hangtod na sa Huwebes Santo. Si Femari Dumabok sa report. Sukad nitong Domingo hangtod ganiyang buntag gihulagway ni Carmen Quijano, manager sa CSBT, nga regular pa ang gidaghanon sa mga pasahero nga mosud gawa sa terminal. Gipabot nila nga ugma hangtod na sa Huwebes Santo moabot sa 40,000 ngadto sa 50,000 ang moagi sa bus terminal. Tungod sa napanlantawan nga pagdaghan sa mga biyahero, nag-request na ang CSBT management og dugang mga tent og lingkuranan alang unya sa mga pasahero nga maglinya hangtod na sa gawa sa terminal. Og tungod sa kainit, unya kung mahimo mga bata ipauna lang nato kay kanang yung mga bata dili kaagwantas kainit, no? At the same time kanang mo i-prohibit lang nato kanang magdatag manok, no? Kay manok pod mo kuan mo gud na kanang saba kayo unya manimaho nya not likes ani mga iro nga pwedeng busalan nimong baba nya isod sa cage magdayaper. Adunay 500 ka mga bus ang magsud gawa sa CSBT ug matod pa ni Quijano nga 24 oras ang biyahe. Aduna lang interval nga 15 minutes depende hinuon sa gidaghanon sa mga pasahero ug sa masinating paghuot sa trapiko. Hangyo ngadto sa mga mangbiyahe nga travel light lang o di magdala og daghang bagahe. Kung adunay mga bata ug senior citizens nga kuyog mas maayong mosayo aron makalikay sa pagduot-duot sa mga biyahero. Samtang nitong weekend lang matod ni Quijano ni Susi ang mga kawani sa LTO ug LTFRB7 sa mga bus kung kumpleto ba sa dokumento o ang roadworthy niini. Complete jud ka. Papilis nimo unya kanang imo mga brake, imo mga oil unsa pa na diha, side mirror, kumpleto haron dili ang atong pagbiyahe way delikado. Oba ni Marlon Melgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.